welcome to our channel. Ug karon na atay pananghisgutan about sa development og challenges. Complicated man siya paminawon pero ubani ko ninyo. Tara! Ang development kay proseso sa pagpauswag sa mga butang, sistema para mas mopalambo ang atong komunidad. Usa na kini ang edukasyon, healthcare, livelihood ug uban pang aspeto nga makatabang sa atong komunidad. Ug ang una nato paghisgutan karon ay ang challenges. Unsa man na ang challenges? Ang challenges mauna ang mga pagsulay sa atong komunidad. Ang example ana is poverty, unemployment, inequality, discrimination, ug uban pa. Kawadon or poverty. Ang kawadon nagpasabot nga ang mga tawo walay iko nga mga resources aron matubag ang ilang mga panginahanglan nga nagdala sa kakulangan sa edukasyon, kahimsog ug oportunidad sa trabaho. Kawadon sa trabaho or unemployment. Ang kawadon sa trabaho nagpasabot nga daghang mga tawo ang walay trabaho bisan pa sa ilang mga kakayahan nga nagresulta sa kakulangan sa kita o pag-uswag sa ekonomiya. Ang diferensya o inequality nagpasabot nga ang mga tawo adunay lain-laing access sa mga resources ug oportunidad nga nagpalala sa mga social divisions o naghatag og kalisod sa pag-uswag sa komunidad. Diskriminasyon. Ang diskriminasyon nagpasabot nga ang pila-pila ka mga tawo sa kalibutan ginatamakan o ginababa tungod sa ilang lahi-lahi nga gender o relihiyon nga nagdili sa ilang pag-apil sa mga oportunidad sa pag-uswag.